Wala. Hoy dong, palihog og sorry aning bingka dito kay wa natay bugas. Samok ni si mama ko balong nagdula pa. Request backup. And initiate retreat. Dali! Awa! Patay na nun ta! Initiate retreat. Samok? An enemy has Unsay patay? Dili man ka mamatay. Kay dili man madawat sa langit ang pangit. Sige, og dili nimo ni isuri ang bingka. Ipanabi nako na pisot ka. Og dili na ko laban ang imong break nga lago. Ang binambing kape! Nood manoon! Sugo ka ni, sugo! Kinsang buod! Unsa to? Unsa to? Sakit sa imong buot? Naday kay buot? Og sorry na dito. Ang binabi! Mo! Magdalay na yon. Hoy dong, alis na. Tagpila man imong bingka. Matay, kol! Di man ibaligya, kol! Suroy raman daw ni! Sorry po naman nagdi din naman nabaligya. Nah! Unsa man na to, kol nga! Wa man ingon si mama og ibaligya! Isuroy raman daw ni! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ini klaro sa mama ba? Kuya, kol, pakatanon sana ako si mama, kol! Amaw, bata ah. Hindi klaro si mama ba? Isuroy, ibaligya na lang! Kapoy raman si balik! Pagkaguloy! Kapoy makayo! Kuan? Ma! Unsa man gini? Isuroy o ibaligya? Kaya na, rapatan na tao mo palitan eh. Ako na lang gibalibaran, kaya na rin magkagisuroy ra. Dong, asa imong utok gibutang? Pag naagan ni isuroy, ibaligya gid na. Pagka wa gyud buot nimo, pag moingon ko gisuroy, ibaligya gid na. Hala, isuroy nagbalik dito. Ibaligya na ha. The next day. Dong, palihog og sorry nimong mangod kay kanyaran dito kay hilaka. Uma! Dong! Dong! Dong, sige lang, Dong. Sa Dong! Sige lang, Dong. Sama, Dong. A few moments later. Yes, dako kay kugalin, malipad yun si mama ani. Hoy Dong, hain naman imong mangod. Nanong ikaw raman isa. Wala ma! Nali na! No, narakwarta ko! Unsa? Ingon ba ka mau isuroy na ako akong ibaligya. Akong gibaligya.